Hello, kumusta? Welcome back to my channel. So karon maggulay ta. So magutanda ita og laswa or basoy or ang tawag dani sa uban is laswa. So muni siya manguha tag tanglad sa ato ang garden. So nindot gid kung naatay tanom no kay dili na ta kinahanglan pa magpalit or mga isa silingan. So mo din ni siya ang atong lutoon karon. So kining kalabasa ako ni siyang gipalit sa 10 pesos. Then kini ding luya, so daan na nina mo siya nga panakot. So natay isa ka buok kamatis o atsal, then natay talong isa ka buok. So man atong luton karon tapos manguha din taon niya og kamunggay sa ato ang kuan likod. Agiunan ako paglunod ang tanglad kay ganahan kay ko kung mauna ang tanglad kay muhumot kay siya mga limyon gud ang iyahang baho. So inag-ukab nimo mo alis bugid ang baho sa tanglad, di ba? Lami man jud kay ang tanglad. Bisan gani sa litson, di ba? Lami gud kay ang litson kung naay tanglad. Kulang ang timpla, kulang ang lasa sa litson kung wala ang tanglad. So, yun siya atong hiwaon ng atong panakot. Hiwanan nako ang luya, kamatis, tapos ang atsal, sibuyas dahonan. So, muna siya ang ato ang lutoon karon. So, guys, kung wala pa ka nakasubscribe sa ako ang channel, please click the subscribe button below and hit the notification bell para updated ka sa atong mga bagong videos nga moabot. So, muna siya atong hiwa-hiwaon ang kalabasa kay aron ato dahil ni siyang ilunod. So, muna ato ang ilunod pag una ang kalabasa. So, ato in siyang panitan kay aron makuha na to na mga daot-daot. So, ato nga siyang panitan tapos ato din siyang isliceon. O karon guys, ato nang ilunod ni ang kalabasa. So atong unahon paglunod ang kalabasa kay medyo gahi-gahi man ni siya. So dugay-dugay siya maluto. So man siya atong ilunod pag una. Tapos ato dayang isunod ang talong. So ato lang islice ni ang talong nga isa ka buok. Tapos ato din ni siyang ilunod didto. Ni siya guys nga sudan guys, simple kay nga sudan pero healthy kay ni siya ato ang lawas. Labi na sa atong mga kabataan guys, so nindot gud nga atong pakaunon og gulay ang atong mga bata kay aron healthy pud ang ilahang panlawas. So ato na ning ilunod ang talong, tapos pagkaluto danan sa talong o kalabasa, ato na din pong ilunod ang atong mga panakot, tapos ato ilunod din ang ato ang kamunggay. So ato ilunod ang kamunggay guys. Kining kamunggay daghan kay nig benepisyo nga makuha ang ato ang lawas nani, makahatag kini siya og maayong panlawas ka na to. Kay herbal po ni ang kamunggay, ug ang kamunggay grabe gid ang benefits 3 times siya kaysa carrots ang atong makuha nga benepisyo sa kamunggay. Ug tambal po ni siya sa diabetes, makapa lower ni siya sa ato ang blood pressure. Ug basta kay ang kamunggay guys, ang pinakadako og farm sa kamunggay is ang Cambodia. Kay ilahan ning gihimong herbal dito sa ilang dapit ug mao ni siya luto na ang ato ang laswa. Ug magsugba din ta og bulad. So atong parisa na nga to ang laswa og buwad guys. So ako ra ni sugba kay gimingaw kog sinugba kay naanad mi sa gamay pa mi nga mahilig kig sugba among mama ug papa. So lami kay ang sinugba guys. So mga unta maniud to taninyo guys. So mo ni siya ang ato ang kalami sa sinugba nga bulad tapos basoy dayon. So mga unta ninyo Lord, salamat kay Ginoo sa pagkaon, panalangin kini makahatag kusog kabaskog sa panlawas in Jesus name, amen. Mga unta kaon na ta. So mo ni siya ang ato ang pagkaon. Di ba?
salamat sa inyong pagtanaw guys. Ug ayaw mo kalimot pag-subscribe, like and share. God bless everyone. Thank you so much for watching.